Yan sa mga ka-90s. Yan, unang-una sa lahat, shoutout sa lahat ng spider vloggers dyan. Saka sa mga subscribers natin. Yan, shoutout. Yan. So, ngayon ka-90s, gusto ko lang palang i-share yung video na kung kumuha sa atin ng Hageshi Demon Lord. Na-videohan niya kasi yung mga laban ng gagamba niya. So, gusto ko lang i-share sa inyo ka-90s. Gamit yung Hageshi Demon Load. Ayan. Sana mag-enjoy kayo ka-90s ha. Uno. Sabi na singgamay ko. Ay magamay na yan. Nagamay man na para cellphone na. Mahugdo. Yan na ba? Call. Wala ko dong. Call. Wala ko tayo sa ano. Gamay man. Ay daboy kap. Kumasa isa. Wait. Okay. Dungan. Ligan lagi. Kena. Ligan na to. Okay. Dosa. Tama maay katang yung berbeda. Dosa ngurug lagi. Bisa naman. Pintak lo. Oh, pintak. Gripan, lubot lang. Abang lubot lah. Lubot. Ito anak. Lubot ni. Patay yang putih. Perihal ko. Buglo na. Tayo na luminig. Ito na namigo. Ngayon ko nabigo. Buglo na. Tingnan ko lang. Ayaw ka daw. Tabla na eh. Hindi naman ang ulit pa. Hindi nampak apa? Hindi nampak apa eh. Lang. Siya man unhan. So katong diri ka ng gabi tayo, gusto pa to siya mupaas. Taas ito siya. Diri. Ha? Kita mo na lugit. Tabla. Kita ilahan mo. Ano yung mo na dong? Alexi. Ini tanah bagi putusan nilon. Si PJ ko na nilay. Awat mo. Way kutay na. Balik ko tay. Uno. Tabla. Way uno. Hagbong para. Una untuk hagbong. Abot din sa ubos, abot ito. Sina. Ay pagkaka. Kedua. Win na boss. Win. Hindi na pa isa tayo karon. Di tayo sa amrog. Ogno tayo kami sa amrog budak og ni. Klaro. Kapay klaro. Ano pagkalasan to primero? Ha? Kalasan. Ano man? Najid niya sa ka. Wah, ito eh. Tablaw. Santo. Hindi. Pero sa kanila na karon. Maglamay. Ulit ko rin.
Ito, bro, sana. Marami nagpatibay. Ay, bilap siya. Lubat.